Pipila ka mga delegado sa National Youth Day 2019 ang gitabang sa mga medical staff sa dakbayang sa Talisay ganinang buntag. Apan minor lamang kining gipang batis sa mga delegado. Si Chona Carion sa exclusive report. Usa ka santos nga misa ang gipahigayon sa Sisters of Mary Girls Town sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Ang dapit may usa sa festival site sa nagpadayong kalihukan sa mga kabatan-unan. Gitambungan ang misa sa libuan ka mga pilgrims gikan sa nagkalendaing Archdiocese sa nasod nga gipanguluhan ni Bishop Victor Ocampo sa Quezon City. We have to be aware. We have to be watchful of what is happening. We have to be alert to the presence of our Lord and Savior, Jesus Christ. Samtang pipila ka mga delegado sa National Youth Day ang gitabang sa emergency staff sa Talisay City Health Office. Kini gumikan sa paglain sa ilang tiyan ug ang uban gisakitan sa ulo gumikan sa kainit sa panahon. Ang mga delegado gipahinumduman nga kanunay mo inom og tubig aron malikayan ang dehydration. Mga minor naman ma'am, ang uban makapamahaw, nakasuka, naiusa gilabdan og uho, naiusa napuling siya og dust. Usual nga, naiusa nga medyo sa ito yung problem. Naglain yung tiyan, which is not surprising considering that these people are coming from all over the country. Kaya, siyempre, mag-adjust sila sa itong tubig, mag-adjust sila sa pagkaon. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.